Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbat sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niyadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan niyadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3. Nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pulong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Jesus, ikaw ang nagbuhat sa tanan, mga butang ni ining kalibutan. Kibuhat mo, gihulma mo ako, ug tag-iya sa kinabuhi ko. Balaan ka, gamhanan ka, matinod anon ka, ug walay makalabaw sa imong gugma. Dayikon ko, simbahon ko ang pagkamaayo mo, ug magayukbo ako sa imong trono, akong Ginoo. Jesus, ikaw ang nagbayad sa sala, nagantos sa ibabaw sa krus. Jesus, ikaw ang kaluwasan ko, ug nabuhi ako tungod kanimo. Balaan ka, gamhanan ka, matinod anon ka, ug walay makalabaw sa imong gugma. Dayigon ko, simbahon ko ang pagkamaayo mo, ug magayukbo ako sa imong trono, akong Ginoo. Gamhanan ka, matinod anon ka, ug walay makalabaw sa imong gugma. Dayigon ko, simbahon ko ang pagkamaayo mo, ug
Mayupo ako sa imong trono, akong Ginoo. Akong Ginoo. Maayong buntag sa tanan, salamat sa atong buhay nga Dios sa iyang pagtugot kanato sa lain na usab nga higayon alang sa atong pagtuon sa balaang kasulatan. Again, salamat sa inyong paghahinog hamubo nga oras suban kanako ug nga hinaot nga dili ninyo mahikalimtan ang inyong mga nahikatunan. Kini ang inyong higalaw gigsuon diha sa ngalan sa atong buhay nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valewald. Unsa ang atong ikatabang sa pagpadayon ug sa pagpalambo sa buluhaton sa atong Ginoong Hesukristo? Unsa man ang imong napaambit sa iglesia? Dinhi sa atong pagtuon sa libro sa mga buhat kapitulo 16 bersikulo 9 ngadto sa 40 atong subayon ang sugilanon kung unsa ang sinugdan sa buluhaton ni Apostol Pablo pinaagi sa iyang misyon nga maoy instrumento sa pagtukod o sa pagmugna sa pinakaunang iglesia sa Ginoo didto sa Europa. Ug ang babae nga adunay pinakaimportante nga bahin niini nga buluhaton mao kini si Lydia. Si Lydia ang pinakaunang miyembro sa maong iglesia sa Europa. Una sa tanan, ato una nga sayuron ang nagsulat sa libro sa mga buhat or the Book of Acts. Gawa sa libro sa Ebanghelyo ni Lucas, si Lucas pod mismo ang nagsulat niining libro sa mga buhat or the Book of Acts. Ug kining libro sa mga buhat, importante kini nga libro alang sa atong kahibalo mahitungod sa sinugdanan sa pagmugna ug sa paglambo sa iglesia sa Ginoo sa panahon sa mga apostoles. Agin kining usa ka babae nga ginganlan og Lydia, usa ni siya sa mga sinaunang nakabig sa panahon sa pagpamuhat ni Apostol Pablo dito sa gitawag na karon og Europa or Europe. In fact, si Lydia Jod ang unang miyembro sa namugna nga iglesia didto. Bahin sa sinaunang pagpamuhat sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus, si Apostol Pedro ug si Juan mas nailang ang ilang ministeryo o pagpamuhat nakatutok sila sa mga Hudyo ug sa mga silingang dapit sa Israel. Then mga 7 years tingali ang minglabay human nga nakabig si Apostol Pablo dito sa Damascus. Ang ministeryo ni Apostol Pablo nakatutok sa mga Hintel o dili mga Hudyo, ilabi na sa dapit sa norte o sa Europa ug apil na ang nasod sa Turkey. Ug sumala sa kasaysayan si Apostol Pablo usa ka Hudyo, relihiyoso nga parisiyo ug nga manglulutos sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus. Relihiyoso nga Hudyo nga natawo sa lugar nga ginganlan og Tarsus. Ug kining dapit sa Tarsus nahisakop kini nga lugar ilawom sa Roma. Busa dual o duha ang citizenship ni Apostol Pablo, Hudyo og Romano. Og tungod niini nga kahimtang sa iyang citizenship nahimo si Apostol Pablo nga epektibo sa pagpamuhat og pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga Hudyo ug dili mga Hudyo, ilabi na sa mga nasod nga gitawag karon og Europe o Europa. Og mahitungod usab kang Lucas nga maoy nagsulat niining libro sa mga buhat nga dunay 28 ka kapitulo. Sa kinatibuk-an niini nga libro sa mga buhat, ato lang nga makita o maaninag ang presensya ni Lucas dinhi sugod sa kapitulo 16, ilabi na sa bersikulo 10. Sugod sa kapitulo 1 hangtod sa kapitulo 15, wala ni Lucas iapil ang iyang kaugalingon sa iyang sugilanon. Dinhi lang siya miguwa sa kapitulo 16 bersikulo 10. Ato kana nga masayran sa bersikulo 10 pinaagi sa paggamit ni Lucas sa mga pulong namo ug pulong kami. Us and we.
in English. Ug dinhi kining tungura sa dapit sa Troas nga miduyog si Lucas sa ikaduhang misyon ni Apostol Pablo ug kauban si Silas. Ang lugar sa Troas sa Turkey kana karon ug padulong sa Europa si Apostol Pablo nining tungura. Adunay upat ka higayon nga nagmisyon si Apostol Pablo apan si Lucas labas pasok o sulod guwa siya ni ining mga misyon ni Apostol Pablo. Busa, ug aduna ka mo mabasa sa libro sa mga buhat nga mga pulong namo o kami, buot pasabot nga ana-ani ang higayon na si Lucas. Jutay nga information lang kini, okay? Anyway, dinhi sa atong pagtuon sa mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 9 ngadto sa 40, atong masaran dinhi nga sila Apostol Pablo, si Silas ug si Lucas ug posible pod nga nakauban nila si Timoteo. Okay? Ug nga nakaabot ra sila sa dapit nga ginganlan og Pilipos o Philippi. Ug nga nagpabilin sila dito sulod sa pipila ka mga adlaw. Ug mao nga dinhi sa syudad sa Pilipos nahimamat nila Apostol Pablo ang babae nga ginganlan og si Lydia. Okay, sugod sa versikulo 9 sa atong teksto, ang panghitabo mao kini. Sa dito pa sila sa Troas, nakadawat si Apostol Pablo og usa ka panan-awon nga adunay usa ka tawo nga nangayo ni Apostol Pablo og tabang. Ang bersikulo 9 nagingon, usa ka panan-awon nagpahayag kang Pablo sa kagabion may usa ka tawo nga taga Macedonia nga nagatindog sa pagpangalyo po kaniya og nagaingon, umari ka sa Macedonia og tabangi kami. Versikulo 10, o gilayon sa hingkit-an niya ang panan-awon, gipaninguha namo ang pag-adto sa Macedonia kay gisabot namo nga gitawag kami sa Dios aron igamantala namo kanila ang maayong balita. Sa English gitawag kini nga the Macedonian Call. Ug mao to nga milarga sila o milangyaw sila padulong sa Macedonia. Ug sa kadaghan unta nga dapit nga ang ilang atuan, ang balaang espiritu ang nagtultol nila og nga didto sila nakaabot sa syudad sa Pilipos. So human sa pipila ka mga adlaw didto, pagabot sa adlaw nga igpapahulay, tingali diha nakasulti nila nga adto sila magkita sa gawas sa gate, gawas sa syudad. Adto daplin sa suba, adto sila dito magtapok. So, mao to nga mingadto sila Apostol Pablo sa gawas sa syudad dito sa daplin sa suba og nga naglaom sila nga adunay dapit dito nga ampuanan sa mga Hudyo o sinaguga. Apan kay wala man di ay sinaguga dito. Nahibulong sila og nga medyo nalibog pod kay lagi. Asa man di ay magtigom ang mga Hudyo sa Pilipos nga wala man di ay sinaguga. Asa man di ay magampo ang mga Hudyo. Ang ila hinuon nga nakita kay mga babay man nga nagtapok. Ug nining tungura, tingali pod, nakapangutana si Pablo nga asa ra man di ay katong tao sa akong pananawon, diin man di ay kadtong nga lugar. Okay? Ug mao to nga nakigistorya si Apostol Pablo sa mga babae nga nagtapok ug nga nahimutang hinuon nga naka-Bible study sila. Og pinaagi sa mga babae, ilabi na kang Lydia, nasayra nila nga jutay ra di ay ang mga Hudyo nga nagpuyo sa syudad sa Pilipos. Ug ang usa po di ay sa mga requirements sa balaod sa mga Hudyo nga kinahanglan adunay napulo ka mga Hudyong lalaki. Usa sila makatukod og sinaguga. Apan kay wala man lagi gidaghanon nga mga Hudyo sa maong lugar sa Pilipos. O gawas pa ni ana, adunay daghan nga mga nakapaskil sa syudad nga bawal o ginadili ang pagdala og lain nga relihiyon o tinuohan sulod sa syudad sa Pilipos ug nga sikupon kuno og prisuhon ang magbuhat ni ana ug mao na lamang nga wala jud ay sinaguga sa syudad sa Pilipos kay nangahadlok pud tingali sila. Ang syudad sa Pilipos ning higayuna usa kini siya ka busy nga syudad. Daghan ang mga nagklase-klase nga mga negosyante tungod kay nahimutang kining syudad sa Pilipos nga labyanan
labyanan o agianan ba sa mga estanghero o mga negosyante sa bisan asa gikan o bisan asa padulong. Og si Lydia usapod kini siya ka negosyante nga namaligya og mga mahalon nga purpura, namaligya siya og mga tila o textiles nga tinina sa purpura ug mao kini ang himuon nga bisti sa mga dato. Apan kini si Lydia, dili kini siya Hudyo. Dili usab siya taga Pilipos. Taga Tiatira kini siya nga kining Tiatira tuwa didto sa Turkey. Apan aduna kini siya balay sa Pilipos. So, gikatuohan nga daghan kini siya og sapi tungkol sa klase sa iyang negosyo ug nga successful pud siya sa iyang negosyo. Apan dili kini si Lydia Hudyo. Ug nag-ingon sa bersikulo 14 nga ang description dito ni Lydia nga nagsimba kini si Lydia sa Diyos or she was a worshipper of God. Ug gikatuhan kini nga kay negosyante man lagi si Lydia nga tingali nakabati kini siya sa mga pulong sa Dios, pinaagi pud tingali sa iyang pakighimamat sa laing mga negosyante. Tingali usa ka Hudyo baka o usa ka Hintil baka nga negosyante pud og nga nakabig pinaagi sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus. Og nga sumala sa bersikulo 14 nga sincero gayod nga naminaw si Lydia daw gutom o giuhaw sa mga mensahe ni Apostol Pablo ug nga giablihan sa Dios ang iyang kasing-kasing hangtod nga nagpabautismo si Lydia ug hangtod nga nagpabautismo usab ang tanan nga nagpuyo sulod sa iyang balay sa siyudad sa Pilipos. Wala usab kita dugang nga information kung mga Grego ba o Hudyo ba katong kauban ni Lydia nga mga babae o diinra sila, okay? Apan ang kinabuhi ug kasinatian ni Lydia diha sa iyang gugma sa pagpaminaw sa mga espirituhanong mensahe sa dihang misulod ang balang espiritu sa Dios sa kinabuhi ni Lydia, nahimo siya nga instrumento sa pagmugna ug sa kalambuan sa buluhaton sa Ginoo sa maong dapit sa Pilipos ug dili lang sa Pilipos, sa tibok usab nga dapit sa Europa. Kadtong panan-awon ni Apostol Pablo mahitungod sa usa ka tawo sa Macedonia nga nangayo niya og tabang, usa lang kadto ka pamaagi aron nga maabot sa mensahe sa Dios o sa maayong balita sa kaluwasan ang dapit sa Pilipos nga napuno sa mga pagsimba og Dios-Dios. Daghang mga dibulto ug mga tuo-tuo, mga hurim-hurim ug bisan na ang pagsimba sa imperyo sa Roma. Ang description sa English giingon nga ang Pilipos o Philippi was filled with cultic worship. Cultic worship. But pasabot nga daghang barangan sa Pilipos, daghang tagatayhop ug mga espiritista nga mga habakan, mga dili iya sa Dios. Wala makapatukod og sinaguga ang mga Hudyo sa Pilipos apan pinaagi sa gahom sa balang espiritu tungod sa pagtubag sa awhag pinaagi sa usa ka panan-awon gigamit si Apostol Pablo ug si Lydia alang sa pagmugna sa sinaunang iglesia sa Europa didto sa syudad sa Pilipos. Unsa man di ay ang nahimo ni Lydia sa maong sinaunang iglesia? Tungod sa iyang pag-abi-abi ni Apostol Pablo ug sa iyang mga kaubanan, nakamugna sila og usa ka iglesia sulod sa iyang balay. Ug sigurado pod, okay? Sigurado pod nga nakauban nila Lydia sa ilang mga panagtigom ug Bible study ang tibuok pamilya sa katong usa ka gwardiya nga sundalong Romano sa prisuhan nga nakabig usab sa dihang napriso sila Apostol Pablo ug si Silas. Tungod pod lagi sa paghingili ni Apostol Pablo nga gipagula niya ang daotang espiritu gikan sa usa ka batang babae nga gipangwartahan sa mga dato. Ato ka na mabasa sa sugod sa bersikulo 16 ngadto sa katapusan. Sa dihang giablihan ni Lydia ang iyang kasing-kasing alang sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios, pinaagi kang Apostol Pablo gibag-o usab sa Dios
ang iyang tibuok nga kinabuhi. Giotro ang iyang pananaw sa kinabuhi, ang iyang mga priority alang sa kalambuan ug kaugmaon sa buluhaton sa Ginoo. Wala si Lydia malisang kung unsa ang ikasulti sa mga tao sa Pilipos tungod sa iyang pag-abi-abi sa mga sulugoon sa Dios sulod sa iyang panimalay. Wala siya malisang nga naay mo bato sa iyang balay kung mag-Bible study na sila. Wala si Lydia malisang kung maapektuhan ang iyang negosyo basta kay ang ilang kalagog espiritu nakakaon usab sa espirituhanon nga pagkaon nga mao ang pulong sa Dios. Jutay lang ang mga tao o mga Kristohanon nga sama ni Lydia nga adunay paglantaw sa unahan. Ang balay ni Lydia sa Pilipos wala lang kini nahimo nga dalangpanan ni Apostol Pablo, apan nahimo usab si Lydia mismo ug ang tibuok nga iglesia sa Pilipos, nahimo sila nga manggihatagon sa bisan unsa ngadto og alang sa buluhaton ni Apostol Pablo ingon nga sulugon sa Ginoo. Ang iglesia sa Pilipos usa ka iglesia nga maabi-abihon ug manggihatagon. Atong mabasa sa sulat ni Apostol Pablo alang sa mga taga Pilipos ang iyang gibati og dakong pagpasalamat sa mga magtotoo sa Pilipos nga gipanguluhan ni Lydia. Sumala sa Pilipos kapitulo 1 bersikulo 3 nag-ingon si Apostol Pablo, nagapasalamat ako sa akong Dios sa tanan ko nga paghinumdum kaninyo. Og dito pod sa Pilipos kapitulo 4 bersikulo 14 nagingon sa Apostol Pablo ngadto sa mga kanila ni Lydia. Walay sapayan, maayo ang inyong gibuhat nga nagpakigambit kamo sa akong kagulanan. Bersikulo 15. Og hingbaluan usab ninyo mga taga Pilipos nga sa sinugdan sa maayong balita sa paggikan ko sa Macedonia walay iglesia nga nagpakigambit kanako bahin sa paghatag ug sa pagdawat kundili kamo lamang. Okay? Versikulo 16. Kay bisan pa sa Tesalonika, inyo akong gipadadaan sa makausa, ug unya miusab pagayod kamo alang sa akong mga gikinahanglan. Okay, basahan na ninyo utroon niya, okay? But pasabot nga sa tanang dapit, ug sa tanang iglesia nga nabisitahan ug namugna ni Apostol Pablo, ang iglesia sa Pilipos lamang ang nakahatag og tabang kang Apostol Pablo. Tabang sa salapianong bahin sa makaduhang higayon bisan og wala siya mangayo. Wala sa pamatasan ni Apostol Pablo ang mangayo og offering sa mga iglesia para sa iyang kaugalingon. Ang tinuod nga alagad sa Ginoo, dili hingayo ug dili magpakilimos ug adunay maayong gawi ug pamatasan. Kay nasayod siya nga ang Dios mismo ang maghanay sa iyang mga lakang ug magtagbo sa iyang mga gikinahanglan pinaagi og mga tao. Subo pamalandungon nga adunay daghan karon nga mga pastor o ministro kuno sila nga magsuri-suroy sa mga kasimbahanan nga wala pod abiso adto matulog og mukaon sa balay sa pastor o sa membro baka kana za maglingkod-lingkod ra magtabi za magsuri-suroy sa balay sa mga membro sa maong iglesia za mag-Bible study kunuhay za dili mulakaw kung dili makakulikta og mga maayuhon managhap nga pawalihon sa host pastor aron pod nga makakulikta og kinumo o sinubre nga offering. Mini og tapulan ka na nga pastor o ministro. Ang kinabuhi ni Lydia usa ka ehemplo sa pagka maabi-abihon, pagka manggihatagon og mahuna-hunaon og ang tibuok nga iglesia sa Pilipos kabahin usab sa maanindot nga kinaiya ni Lydia. Diha sa pagpaminaw sa pagtubag sa awhag pinaagi sa usa ka panan-awon, nakaabot sila Apostol Pablo sa insakto nga lugar sa syudad sa Pilipos. Ug didto sa syudad sa Pilipos nahimamat nila ang insakto usab nga babay nga giandam sa Ginoo nga nahimong instrumento nga mao si Lydia aron sa pagpundar o sa pagpalambo sa buluhaton sa maayong balita sa Europa. Wala kita arang nga makuha nga information kung minyo ba kini si Lydia o balo ba ka apan ingon nga usa ka babay ug usa ka negosyante nga nakapuyo sa lugar nga dili usab iyang tinuod nga dapit.
nasayod si Lydia sa panginahanglan sa usa ka lumalangyaw sama kang Apostol Pablo ug sa iyang mga kaubanan. Ug tungod sa iyang gugma sa Ginoo, nahigugma usab si Lydia sa pag-amuma, pag-abi-abi ug ang pagtagbo sa mga gikinahanglan ni Apostol Pablo diha sa iyang pagpamuhat sa buluhaton sa Ginoo nga matinud-anon ug alang lamang sa kahimayaan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Kini nga panghitabo bisan tuod nga nakasinati si Pablo ug si Silas sa kasakit, pagpanglutos, na preso, nasamaran pa sila tungod sa linog samtang nga dito sila sa presohan, kay lagi gilutos sila sa Pilipos, apan gipahiluna sa Ginoo o gihanay kining tanan. Mga igsoon ko higala paminaw, ang tinuod nga alagad o sulugon sa Dios, dili kana siya celebrity pastor ug dili siya celebrity nga ebanghelista nga magsuroy-suroy sakay og mahalon nga sakinan nga naay armado nga bodyguard. Ang pagmantala sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga kalag, dili usab kana show entertainment business nga naay daghang nagkulor-kulor nga mga suga. Si Ginoong Hesus mismo ingon nga magtutudlo, wala siya magsuot og halangdon nga bisti sama sa mga relihiyosong pare o mga garbosong parisiyo. Si Ginoong Hesus Kristo, ang iyang pagka-Diyos ug ang iyang ngalan ug ang iyang gingharian ang angayan nga ituboy ug imantala sa tao. Dili ang kaugalingon nga panagway o hitsura o kahimtang o kadungganan. Dinhi sa sugilanon sa kinabuhi ni Lydia, dili usab nato ikalimod nga adunay daghang mga tawo nga musimba lang sila aron nga makakuha og mga maayuhon o tabang gikan sa iglesia, apan wala sila tinuod nga tinguha nga mutubo sa espirituhanon nga bahin sa ilang kinabuhi, o wala sila tinguha nga mulawom ug mulig-on ang ilang relasyon sa Ginoo, ug wala sila panahon sa pagpanginahanglan, dili mo usab sila makita sa simbahan. Apan aduna usab mga tao nga sincero sila sa ilang pagpangalagad sa Ginoo. Malipayon sila diha sa ilang pagtuo sa Dios nga walay kukaluya. Ug sa tanang kalihukan sa iglesia, dili usab sila magmakuli nga mupaambit ug mutabang sa tanang bahin, ug dili pud sila makamao nga mag-ihap sa ilang natabang. Sama sa ehemplo sa kinabuhi ni Lydia ug ni Apostol Pablo, mao kini ang timailhan sa mga tao nga anaa ang balaang espiritu sa ilang mga kinabuhi. Tiunay ang ilang pagpangalagad ug gugma sa Ginoo. Walay paglubad bisan sa mga pagsulay. Magampo kita, labing balaan ug gamahanan nga Dios sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Ang imong ngalan lamang ang angayan nga pasidunggan sa tanang panahon sa among mga kinabuhi. Panalangin ni kadtong mga tao nga tiunay nga nagpagamit alang sa kalambuan sa imong bulhaton, alang sa imong kahimayaan. Ug tuguti nga ang imong balang espiritu sab ang mokonbiktar sa mga tao nga gigamit nila ang pagsangyaw sa imong mga pulong alang lamang sa ilang kaugalingon nga kabulahanan. Ginoong Hesus, pasayloa kami sa mong pagka-ignorante. Tuguti nga ang imong balang espiritu ang kanunay nga magdominar sa among mga kinabuhi. Salamat sa imong gugma, grasya ug pasaylo. Ang imong ngalan lamang Ginoong Hesukristo ang mahimaya sa kanunay. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan ng mga kaigsuran, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita niini nga nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin, Tomas Opo, Southern Leyte. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espirituhanon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato nang nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga nakaninyo sa mga butang nga gikinahanglan
nga atong mabatunan dinhi sa atong yutanong nga kinabuhi. Maayong salvation buntag to ganito tell. Just turn